Lingkod diri ah. Dali, lingkod diri. Nagay nga rin naman ka. Ba? Ako, ako man tanin dadon imong pamahaw nga to. Dito, sentro, da sentro. Imong kuha na itlog, saging. Tapos, day gatas. Day gatas oh. Di ba? Dire na gatas na kubutang. Ukaw kag paksiw? Sida? Ha? Ha? Di na kam ka, di kam ka paksiw. Uy, di American under ko. So, ano na imong pamahaw karon? Corn beef with eggs plus itlog ug saging gatas. Hey! Mo na imong pamahaw ron. Niya karon, nagkamag pamahaw. Manlimpyo si imong mga balay ate, no? Yun ana. Tapos maligo. Tapos manlaba ate. Daghan kag trabaho. Manlaba. Kaya aron nga ang imong mga sinina limpyo. Kung di gani ato ipalaundray na. No. Kay wa na. Gamay na lang kag sinina nga wa nimo isulot. Gamay na lang no. Mao gani. So dapat kuan manglaba after si mong kaon. After mamahaw no. Itlog, nang kaon itlog. Ba? Sige yung tambal guys, yung maintenance. Ayan o. Ito na. Naka-ready na ni. Naghuman niya kaon. Kana na po diyang tumaron. Tapos, sugoon na to nga manlimpyo siyang balay. Manilhig. Manrapo. Tapos, manlaba. No? Bago pang mata ni. Papiyong-piyong pa ni siya ganina. Kung sige kaon sa ikaw si Ireng kanso man ang imong pagkaon gabi okay wa may aberto man bintana niyawan po nimo hutda gibutang ra man po nimo sa lamisa di kauno si Ireng kay nagdog ra man mo si Ireng tingali gabi no sirad ani mo kaya mga Ireng na makasud yun na si imong balay. Hugasin ang plato ni mo rito ate niya pagdag tubig nga re kaya magtumarog tambal ha. Di tambal oh. Magkarsa na pagkuha ko sa. Oh. Para kuan na tubig. Sa kuna usa Whoop. Tumar. Haman imong plato. Hugasi diha. Hugasin na imong plato. Hasta na imong baso. Dire na ibutang. Dire. Ang imong plato. Sabuni anay. Sabuni. Na kana. Na.